Usa ka bulag nga andam buhatong tanang paningkamot aron lang mabuhi aning kalibutana. Karong adlaw sa akong pag-adto sa ilaha nakita nako nagkarga og nagandam sa iyang kahoy panugnod nga ibaligya para daw ipalit og gatas sa iyang ginakuhaan og kusog. Walay lain iyang 7 months old nga anak. Para sa kaalam sa uban si Johnny 41 years old na 7 months old nga anak. Hinungdan nga magmaningkamot siya bisan og bulag kini. Karong adlaw ubanan nako siya sa pagbaligya aning kahoy niya para inyong mabalaan og matagamtaman ang ginasaffer niya adlaw-adlaw gikan diri sa payag nga iyang gipuy-an nga puro kawayan padulong sa patag aron magbaligya og kahoy para ipalit kuno daw niya og gatas. Para sa kasayuran sa uban si Johnny usa ka bulag nga walay laing makita kundi kangit-ngit pero bisan sa iyang kapansanan kaya gyapon niyang buhaton ang atong normal nga ginabuhat ug mas lisod pa sa iyaha. Karon mugikan mi alas 10:48 ipakita nako sa inyo ang iyang kakayahan nga siya ray makabuhat gikan diri sa atong gitindugan ihatod ning kahoy nga iyang giandam didto sa kapatagan. Halos 3 ka oras baklayon padulong sa kapatagan walay pagduha-duha ug dili alintana ang kadelikado sa pareha niya nga diferensyado. Karon inyong masubaybayan ang usa ka kahimtang nga dili ninyo ma-imagine kung giunsa paglahutay. Sa pagsugod na mugbaklay ako ang gilisuran tungod sa lapok nga akong natagamtaman makaingon kog lisod itikang sa akong gitindugan pero sa iyaha murag easy ratanan pero kung imong pangutan-on hurot iyang kusog pinugong og hiram sa dalan nga iyang gisubayan tungod sa kalisod nga iyang naandan dili na lisod sa iya tanan tungod kay dawat na niya ang kahimtang nga iyang natagamtaman pero akong giistoryahan iyang gihilak ang tanan sabay pangutana kung hangtod kanusa ang pagsulay nga iyang gitagamtaman nga hinungdan nga akong gi-question akong kaugalingon kung naa pa ba ko'y mabuhat para niya. Sa kalisod sa dalan makaingon gigag dili nimo makaya mga lapok bato manglubong gyud sa imong lapalapa di magsilbi nga imong sinilasan sa lapok ba naman nga kinatuhuran. Samtang gabaklay o ga-video ko gusto na ko ihilak ang tanan dala na sa kalisod ug kakapoy. Akong gipili nga mag-uban-uban para akong matagamtaman ang kalisod ug kakapoy nga iyang gisubaybayan. Pag-abot sa 2 ka oras namong binaklay naabot ra gyud mi sa iyang baligyaan pero dili para diha na human na iyang pag-antos kay dili pa na karong adlaw mabayran. Karon kay inyong nabalaan ang iyang pag-antos nga gisubayan. Kung dili ninyo ikasakit sa inyong dughan nga muhangyo ko sa inyong tagsa-tagsa nga pagsabot og kaluy-an para kay Johnny nga magtinabangay ta kada tawo nga makakita kada sintabo sa inyong tanan nga atong ipadala sa iya. Dili siya ang nihangyo sa inyo ha kundi ako nga para sa iya ha. Unta inyo kong masaligan para sa iyang kaayuhan. Ngayon ng panahon na para sa iyo huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka.